Usa ka bodega sa mga agricultural supply nga iya sa lokal nga kagamhanan ang nasunog sa Alicia, Zamboanga, Sibugay. Dulan sa 200,000 pesos nga danyos ang natala sa mong sunog, sumala sa VFP. Ano yung report? Baga nga aso og kalayo ang milamoy niining usa ka gambalay tapad sa usa ka police station sa Purok Bougainvillea, Poblasyon, Alicia, Zamboanga, Sibugay pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Nasayrang usa kini ka agricultural storage nga iya sa lokal nga kagamhanan sa Alicia. Matud sa Bureau of Fire Protection sa Alicia, sagad sa mga nasunog, mga kahoy, papel, lakip, karaang sample sa election ballots. Hinuon gilayong napakgang ang kalayo. Gibana-bana ang moabot sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala say naangon atol sa hitabo. Ginasulayan pa sa GMA Original TV nga makuha og pahayag ang LGU sa maong lungsod. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa BFP kalabot sa hitabo. Sa karon sir, lang ko pa minsan nagkandak pa gyud maging investigation sir. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.